Maayong adlaw mga kaigsuunan, nalipay ako nga nakigduyog kamo kanako karong adlaw sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ug ang ako ang panghinaot nga ang balang espiritu gayod magalamdag kanato sa ato ang salabutan aron ato ang maikinabuhi ang pulong sa Dios karong adlaw. Kung naa kamoy Biblia, palihog ablihi sa Mateo 23. Mateo Kapitulo 23 ug magsugod kita sa bersikulo 13 padulong sa bersikulo 39. So ubay-ubay gayod ang ato ang pagahisgutan ug pagatun-an karong adlaw maunang atoan ang pagasugdan ang ato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kabalo ko nga sa 7 or hapit na 8 ka bulan nga diin kita na quarantine tungod sa pandemya nga atoang giatubang karong panahona, daghan kanato nawili gayod sa klase-klase nga mga buluhaton sa panimalay. Ang usa gayod ni ana nga I'm sure nawili gyud kitang tanan kay sa paglantaw og mga klase-klaseng mga salida. No? Klase-klaseng mga salida gikan sa drama hangtod sa hadlok nga salida, sa thrilling ug suspense nga salida ug bisan pa anang mga sinagpaay ug mga K-drama nga ato ang ginalantaw sa pipila na ka bulan nga miagi. Ug nawili gayud ta ni ana kay ang ato gayong gipangita kay kaning patsyada nga sugilanon or istorya. Ug wala kamo nahibalo kining mga salida, mura lang ni siya og komplikado nga pamaagi sa pag-istorya sa usa ka sugilanon. It's a mere story, a fancy way of telling a story. Og kabalo ko samtang kita nagalantaw og mga salida or nagapaminaw og mga klase-klase nga sugilanon, ilabi na og ang topiko kay kabahin sa ato ang silingan, interesado gayud kaayo ta kung ang istorya or ang sugilanon nindot usab pagkabuhat or pagka-deliver. I don't know kung unsay inyuhang sukdanan ug unsay maayo nga sugilanon or unsay patsyada nga salida. Apan kasagaran sa atoa, naglantaw gayod sa karakter kung kinsay gadala or bida anang usa ka salida. Na ay isulti kanato nga, uy, patsyada kining salida or paminaw sa ako ang istorya. Ang kasagaran gayud nga nato nga pangutana kay kinsa may bida ni ana, kinsa may aktor ni ana. Kasagaran mangita gyud sa aktor kung ato ang i-measure or sukdon ang kaanindot sa salida. Apan ang kasagaran mabilin or kasagaran dili gyud ma-focus kay kining kontrabida. Ako kay og mulantaw ko og salida, ako usab kaning ma-appreciate ang paghulagway sa kining kontrabida or sa in English pa na ang antagonist. I don't know kung unsay inyuhang sukdanan usab kung unsa gyoy epektibo nga kontrabida. Pero kung ako ang inyuhang pangutan-on, ang usa ka epektibo nga kontrabida kay murag gakumot gyud sa imuhang kasing-kasing nga mahimo pud ka nga masuko ug maglagot ni anang kontrabida. Ang kasagaran gayud ni ana kay kining mga kontrabida nga sa pagsugod sa salida or sa sugilanon, mura siya og amigo lugar sa bida. Mutabang siya sa buluhaton sa bida, nagpaka-aron ingnon nga murag parte sa grupo sa mga bida or mga maayong tao. Unya sa panahon nga naa na ang oportunidad, mubaliktad na siya og murag usa ka bitin, iyahang traidoron ang bida. Ug kasagaran nga kita nga manglantaw og ingon-ani nga mga salida, ang atua gayong kapungot ug kasuko mugawas gayod nga usahay ang mga aktor nga portray ani nga salida bisan sa tinuod nga kinabuhi
ginakantsawan na tungod sa ilahang pagbuhat sa role isip kontrabida. Para sa ako, mao ka na ang usa ka epektibo kaayo nga klase nga kontrabida nga nakahatag og color or meaning sa usa ka salida or sa usa ka sugilanon. Kabalo ko nga kadtong miagi nga mga Domingo, ang ato ang giistoryahan kay nagasintro gayud sa kontrabida sa kining libro ni Mateo, sa Gospel ni Mateo, mao ang kining mga Fariseo. Siguro usa ka pangutana nga gusto nato nga ipangutana gayud kay kining pangutana nga ngano mangyud hilabihan ang kaaligot-got ni Jesus sa kontrabida nga mga Fariseo. Ngano mangyud? Kabalo ko nga nahisgutan na kanang ginagmay sa mga miagi nga Domingo, pero karong adlaw atoa kining istoryahan gayud ug atoa kining hisgutan nga ngano mang hilabihan gayud kasuko si Jesus niini. Na ako anang naistorya nga usa sa mga worst kind of people in this world or bisan sa salida man or sa tinuod man nga kinabuhi kay kining mga tawo nga traidor. Mugawas ang ato ang pagkapungot niini nila dili lang sa salida kay na-eksperyensyahan man usab kini nato sa tinuod usab nato nga kinabuhi. Usa sa ato ang pamilya nga gaingon nga pamilya lagi kauban nato apan sa panahon nga gakinahanglan kita nila gitalikdan ta nila og ilahatang gitraidor. Maunang para sa atoa ingon ani klase nga tawo murag mo invoke gayud or mo pagawas gayud sa ato ang kasing-kasing nga puno sa kapungot towards kanila. Na kining mga Fariseo o mga Pharisees sa in English kay usa ka mga tawo nga pareho usab og ingon ana ilabi na sa panlantaw ni Ginoong Hesus kay tungod sa ilahang relasyon diha sa Dios o relasyon nila kay Yahweh. Nasa Mateo 23 sugod sa bersikulo 13 hangtod sa 39 naay duha ka pulong nga gibalik-balik gayud ni Mateo ug gibalik-balik usab og hisgot ni Jesus nga nigawas sa iyahang baba. Ang kini nga pulong una kay kining pulong nga tigpakaaron ingnon or ipokrito or sa in English hypocrite. Ang kining pulong nga hypocrite or sa Griego hypocritai. Hypocritai ginagamit ni siya sa pulong nga naghulagway sa mga Griego nga teatro aktor. Katong sa una nga gasulob na sila og maskara unya sa Griego nga kultura kanang wili kaayo sila og mga teatro, mga drama nga buhaton sa stage. And many times there are actors nga nagaapil niini unya mao kini ang sinugdan ani nga pulong nga hypocritai. Ug mao kana nga gigamit nga pulong ni Jesus apan sa paggamit ani sa pulong ni Jesus nagpasabot kini sa usa ka tawo nga ginasulti sukwahi naa siya'y ginasulti nga sukwahi sa iyahang kinabuhi. Ug inyuhang lantawon sa inyuhang Biblia kaunom kini siya gibalik-balik ni Jesus. Mupos sa tadiha kay uban sa inyuhang Biblia nga ginagunitan karon basin og kapito siya nahisgutan ni Ginoong Jesus. Kay sa uban sa inyuhang Biblia kay naay bersikulo 14 naapoy uban sa inyuhang Biblia wala ang bersikulo 14. Na usa kini siya ka disiplina nga ginatawag og textual criticism nga ang kadtong maskaraan nga manuscripts or kopya sa Biblia wala siya'y naka-record nga verse 14. Ang kadto lang mas bag-o nga mga copies of Matthew chapter 23 kay maoy naay gisulat nga verse 14 na sa textual criticism nga discipline of
mga bisag unsa nga mga ancient scriptures, kung makakita ka og mas karaan pa nga kopya, unya ang gisulat niadto kay dili pareho sa bag-o or naay mga differences sa mga bag-o nga kinopya. Nagaingon ang kini nga discipline, it tells us nga ang mas reliable nga mga manuscripts kay kadtong mga karaan. So mao nang sa atoang paghisgot karon sa Mateo kapitulo 23, dili nato apilon ang bersikulo 14 kay ang mas karaan nga mga kopya sa Biblia wala man ang bersikulo 14. So kaunom gibalik-balik ang kining pulong nga hypocritai or tigpakaaron ingnon. Lisura pod kaayo ani sa Binisaya. Tigpakaaron ingnon. Naay ikaduha nga pulong nga kapito usab gibalik-balik ni Ginoong Hesus. Kini ang pulong nga gitawag og alaot. Sa matag bersikulo gikan sa bersikulo 13 hantod sa bersikulo 29, kapito kini siya gibalik-balik ni Hesus. Ang pulong nga alaot or sa in English nga Biblia, woe, or sa Griego kay uway. Murag kahoy ba? Uway. Pero mas patsadag yun unta kini nga kung sa Binisaya, murag yun ni siya akong ma-imagine si Jesus nga nangantsaw og nisyagit, hoy! Ingon ana, klase nga pagkaistorya ni Ginoong Hesus. Kay usaman kini kapag pagawas sa gibati nga kaaligot-got o kaguol. Si Jesus niining panahona, mugamit siya og mga pulong nga hilabihan gayud ka lawom ug hilabihan ka kanang dili nato ma-imagine nga pwede di ay or ginaistorya di ay ni Ginoong Hesus tungod sa iyang kapungot ug kasuko sa mga Fariseo ug kining mga relihiyosong mga leaders. Mahimo pud kini og usa ka pagtunglo. Gitunglo ni Jesus ang mga Fariseo ug mga religious leaders tungod sa lawom klase nga negatibong pagbati nga naa si Jesus niining panahona. Maunang naiuban nga mga scholar kuno nag-ingon nga murag kining Mateo 23 gidugang-dugang lang man ni Mateo kay dili nila ma-imagine nga naay usa ka Jesus nga mahigugmaon puno sa grasya mo istorya og ingon ani ka lawom ug grabe ka kusog nga mga pulong nga mutusok gayod sa kasing-kasing murag di nimo ma-imagine nga naa di ay ingon ani nga ginaistorya si Jesus. And many times if you would look at a survey all over the world, especially sa mga Christians kuno or churchgoers that are 40 years old below, dili na nila ma-imagine nga naay usa ka Jesus nga muistorya og mga pulong sa pagbadlong, pulong sa pagtunglo ug pulong sa paghusga sa mga klase-klase nga tao because they only think nga si Jesus samtang kinabuhi siya sa tulo ka tuig niya dinhi sa kalibutan, puro lang kanang mga lihok sa paghigugma, pag-ayo, mga pag-care o mga ayum-ayum sa mga tao. Apan niining Mateo 23 makita nato kung unsa klase ang kaaligot-got, paghusga ug pagtunglo ni Ginoong Hesus sa kini klase nga mga tao, mga relihiyosong nagpakaaron ingnon. Mao kini ang rason nga grabe kalalom ang kasuko ug kaaligot-got ni Jesus sa mga Fariseo tungod kay sila mga relihiyosong or nagpakaaron ingnon. Unsa may mga tunglo ni Ginoong Hesus kanila? 7 ka buok ato kining hisgutan ug ato ang pamalandungan usab og unsa gayoy giingon ni Ginoong Hesus. Una nga tunglo ni Ginoong Hesus sa mga relihiyosong nagpakaaron ingnon, ingon si Hesus, kamo
relihiyosong nagpakaaron ingnon, nagbabag kamo sa katawhan sa pagsulod diha sa gingharian sa Dios. Sa bersikulo 13 niingon si Jesus, alaot kamong mga magtutudlo sa kasuguan ug kamong mga Fariseyo, ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaaron ingnon lang. Gibabagan ninyo ang mga tawo nga buot magpasakop sa paghari sa Dios. Kamo mismo dili magpasakop ug nagapugong pa kamo sa tawo nga nagatinguha nga magpasakop. Una, number 1. Ilahang ginapugngan ang mga tawo nga musulod diha sa gingharian sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Sa unsa mang paagi, tulo ka paagi. Una, kining mga Fariseyo kabalo na sa gibuhat ni Ginoong Hesus, napamatud-an na nila pinaagi sa mga milagro og sa pag-istorya ni Ginoong Hesus kanila nga dili ni ordinaryo gayud nga magtutudlo og kundili si Hesus mao gayud ang Mesiyas. Apan kay tungod apiki sila kung mahimong Mesiyas si Ginoong Hesus, dili sila moapil matud pa. Dili sila magpasakop sa gingharian ni Ginoong Hesus. Dili sila mutuo ug mosalig kang Ginoong Hesus. Mao kini ang una. Kay kining mga Fariseyo, hilabihan man ka grabe ang ilahang impluwensya sa mga tawo. So kung ikaw, ordinaryo lang nga tawo, unya adunay taas nga paglantaw sa mga Fariseyo, moingon gyud ka nga, dili gani sila magpasakop, nganong magpasakop man ko kang Jesus. Ikaduha, nahibaluan na pod nato nga kining mga Fariseyo o mga magsusulat or relihiyosong mga tawo, grabe pod ang ilahang pagpanglutos kang Ginoong Hesus sa mga disipulo ni Ginoong Hesus ug ang sumusunod sa mga disipulo kang Ginoong Hesus. Ug tungod niini, kung ikaw usalang katawo nga ordinaryo sa panahon didto sa Israel, unya maglantaw ka nga, uy, grabe man ang pagpanglutos sa kadtong mga tawo nga moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas ug motuo kaniya, moingon pod sila nga dili na lang ko. Kay nganong maglisod-lisod man ko sa ako ang kinabuhi. Tinuod lagi ang milagro ni Ginoong Hesus. Tinuod ang iyang gipangpangtudlo. Apan, kastiguhon man ko. So dili na lang ko moapil. Mauna ang ikaduha. Ug ang ikatulo gayod kay usa siya ka hilom lang klase nga pamaagi. Apan mas grabe siya ka peligro. Kay pinaagi sa pagpanudlo niining mga Fariseyo, ilahang gihatagan og mga palasanon o kabugatan kining mga ilahang tinudluan nga sukwahi gayod sa karakter sa Dios. Gidungagan nila ang mga buluhaton niining mga tawhana. Unya sila kabalo namang gyud ta nga ang ilahang ginawali mao ang mga sugo ni Moises. Naa didto ang paagi sa ilahang kaluwasan, paagi sa pagpasaylo sa mga sala. Didto sila ga-focus gayud. Unya dili lang sa mga pagtudlo ni Moises, kundi apil patong mga gipangdugang nila nga daghan kaayo nga mga balaod. Unya nahimo kadtong bugat sa mga tawo nga kadto mismo maoy peligro kaayo nga kung mutuo ka, dili gayud ka makasulod sa gingharian sa Dios. O kini konektado kini sa ikaduha klase nga pagpanunglo ni Ginoong Hesus sa mga Fariseyo kay kabahin mampud siya sa kasuguan ni Moises. Mao kini ang ikaduha nga pagpanunglo ni Ginoong Hesus sa kining mga relihiyosong nagpakaaron ingnon. Ingon si Jesus, kamong mga relihiyosong nagpakaaron ingnon, naghatag kamo og mas bugat ug mas makalaglag nga palasanon. Nag-ingon ang bersikulo 15, ginalibot ninyo ang tibuok kalibutan aron makabig ninyo ang bisan usalang katawo sa inyong pagtuo. So makita nato kung unsa ka grabe ang passion or zeal, grabe kadasig kining mga Fariseyo sa pagpangabig nga bisan og usa lang willing sila mubuhat og daghang mga butang or mo invest og hilabihan ka grabe nga mga pagpanglihok.
bisan ug usa lang kapag tawo nga makabig. Apan ningon si Jesus, human ninyo siya makabig, ginahimo ninyo siyang labaw pa kadautan kay kaninyo ug angay gayod sa impyerno. Mas ganahan ko sa in English ani nga pinulungan. Nag-ingon ang bersikulo 15. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, because you travel around on sea and land to make one proselyte or convert. And when he becomes one or nakabig na siya, you make him twice as much a son of hell as yourselves. In other words, ang iyahang kinabuhi, gihimo ninyong mas times 2 sa pagka-impyerno kaysa inyo ha. Again, mubalik kini siya sa pagsunod sa balaod ni Moises nga hilabihan kabugat nga palasanon. Dili lang sa pagsunod to the letters sa balaod ni Moises, nadungagan pagayod kini, gidungagan pagayod kini nila og mga interpretasyon nga murag malibog na ka og gikan pabagayod kato kay Moises. Na mas na mahulagway pagyud kini nato sa ingon ani nga paagi. Kung ikaw usa ka Fariseo, unya kabalo na si Jesus or ginaingnan na ka ni Jesus nga dili perpekto ang imuhang pagsunod sa balaod ni Moises kay wala may perpekto. Mao bitaw ang giingon si Jesus nga may ramo sa gawas. Kay kung kamo lang sa hilom, dili ninyo ginabuhat ang balaod ni Moises. Matoy ingon ni Jesus sa ilaha. So maunang kining mga bag-ong kabig or mga converts nila, gitagaan ni nila og mas bugat nga pagpamuhat sa balaod ni Moises ug sa uban pang mga balaod aron humot sila lang taon. Di ba? Kung ikaw naay usa ka estudyante nga hilabihan ka maayo ug usa ka bright, muingon gyud ang tawo nga ug bright ning estudyantesa, unsa nakaha ang maestro niini. Kung maayo kini nga disipulo, unsa nakaha ang maestro. Kung maayo kini siya nga kabig sa usa ka Fariseo, unsa nakaha ang nagkabig ato nga Fariseo. Pwede sila mutago niining tawhana. Ug maunang ilahang ibuhos ang ilahang pagka-istrikto niining tawhana times 2 sa ilahang pagtuman sa balaod ni Moises, nga grabe ang impyerno sa kinabuhi aning tawhana karon ug sa umaabot pagayod nga kalaglagan tungod sa grabe nga pressure nga gihatag ani nila. Maunang gaaligot-got si Ginoong Jesus niining klase nga mga tawo. Ikatulo, ang relihiyosong nagpakaaron ingnon nahigugma sa bulawan kaysa sa Dios. Mas nahigugma sa bulawan kaysa sa Dios. Kining panahon na sa ikatulong pagtunglo ni Ginoong Hesus, nigamit na si Jesus sa pulong nga kamong mga giya sa mga buta. Blind guides. Ningon si Jesus, versikulo 16, nagtudlo kamo nga kun ang tawo manumpa sa ngalan sa templo, dili kinahanglan nga tumanon niya ang iyang gipanumpaan. Apan, kung manumpa siya sa ngalan sa bulawan didto sa templo, kinahanglan nga tumanon gayud ni niya ang iyahang gipanumpaan. The next words of the Lord Jesus Christ are very strong. And Jesus says, buang-buang ug mga buta kamo. Ay mabati nako ang kanang murag gaaso nga kasuko ni Ginoong Hesus niining panahon na. Maunang samtang gabasa ko niini, lisod kaayo mo smile. Unsa man ang mas mahinungdanon, ang bulawan o ang templo nga nagpabalaan sa bulawan. Gibalik usab kini ni Jesus, pinaagi na pod sa hulagway sa altar or sa halaran ug sa halad. Kung mo promise or mo muhatag kag panumpa sa altar
okay ra na siya nga di nimo sundon. Apan kung naghimo ka og panumpa nga naay dala nga halad, dapat paninglon ka. Makita nato ang klase sa paghigugma ni ining Fariseo sa mga salapi, material nga mga butang, dili sa Dios mismo. Kay ang templo ug ang altar alang sa panlantaw sa usa ka Hudiyo, naghulagway man kana sa presensya sa Dios. Niingon si Jesus, kung manumpa ka sa altar or sa templo man, bisag unsa kana nga panumpa, kwarta man kana, bulawan man kana, or pagpanumpa sa pagpasaylo sa imong mga kaigsuunan, pagpanumpa nga kay ikaw karon mas mutuman na or mas mahimo ng mapasayloon, mas mahimo ng puno sa kaluoy ug grasya, or musunod na gayud sa mga pulong sa Dios, katong tanan pareho rato nga pagpanumpa atubangan sa Dios ug maningil ang Dios ni ana. Apan kining mga Pariseo nga nagpakaaron ingnon nga sila kuno maayong tawo or iya sa Dios, dili man mo didto raman sa bulawan ug sa salapi naglantaw. Ikaupat, ang ikaupat nga Pariseo nga klase sa pagka-aron ingnon, pagkinabuhing puno sa pagka-aron ingnon, gitunglo ni Jesus kay kini sila namilig pagpamuhat nga sayon ug makapasikat nga relihiyosong buluhaton. So namili ni sila og klase sa buluhaton nga sayon ug dali ka musikat. Sayon ug dali ka musikat. Nag-ingon ang bersikulo 23, alaot kamo nga magtutudlo sa kasuguan og mga Pariseo, kay ang inyong pagtuo sa Dios nagpakaaron ingnon. Naghatag kamo sa Dios sa inyong ikapulo, bisan sa abot sa inyong mga lamas, apan wala ninyo tumana ang mas mahinungdanon nga mga sugo, mahitungod sa matarong nga pagkinabuhi, pagkamaluluyon ug pagkamasaligon. In other words, ang mas bugat nga sulugoon didto sa sugo ni Moises, ilaharang gipadaplin, kay dili man to dali ra ka makitaan, dili man ka musikat dayon ni adtong mga butanga. Apan kining paghatag sa tithes ug uban pang mga butang, pagampo nga kusog didto sa kadaghanan nga mga tawo, no? Ug kanang pagpuasa nga klaro kaayo nga murag gigutom gayud didto sa atubangan sa tawo. Mao kadto ang mga butang nga paspas kaayo sila mubuhat. Kay tungod makapasikat man kini nila. Matud pa sa usa ka magsusulat nga kini kunong mga Fariseo, ilabi na sa ilahang tithes, ikapulo, ilahag yun nang ginamesur, naagyud na'y timbangan, ug kung naapay ka ng mga flour, no? Ilaha pa ng salaon, nga wala gyoy insekto, mga tagnok, ug unsa pa na diha, nga maapil sa 10%, kay dapat sakto gyud na nga 10%. Maunang grabe ang kasuko ni Ginoong Hesus nga giingon niya dinhi sa bersikulo 24. Sa pagbuhat ninyo niini, samara nga gisala ninyo ang mga gagmayng mananap gikan sa inyong imnunon, apan gilamoy ninyo ang mas dako pa nga mananap sama sa kamilyo. Ingon si Jesus nga, inyong gisala ang mga tagnok sa inyuhang mga ilimnon or sa paghatag ninyong ikapulo, apan inyuhang ginalamoy kining mga kamilyo, pagka hipokrito gayud ninyo. Ang mga butang nga mas bugat sa balaod ni Moises, gipadaplin kay dili man siya dali ra musikat. Kining mga butang nga dali ra ka musikat ug mas sayon buhaton, mao kini ilang ibalandra sa kadaghanang mga tawo. Ikalima, ang mga relihiyosong pagpakaaron ingnon nagkinabuhing daw limpyo
apan hugaw ang kinasuluran. Pareho ra pod kini siya sa bersikulo sa ikaunom, aduna ra siya'y connection. Nag-ingon sa 25, alaot kamong mga magtutudlo sa kasuguan ug mga Fariseo, ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaaron ingnon lang kay gihinluan ninyo ang gawas sa tasa ug plato sumala sa inyong seremonyas, apan sa sulod sa inyohang kasing-kasing labihan kamo kahugaw ug kahakog. Ang ikaunom usab nga pagtunglo ni Jesus, pareho niini. Ang mga Pariseo or nga nagpakaaron ingnon, nagkinabuhing daw matarong apan patay sa kinasuluran. Nahisama kamo sa mga lubnganan nga gipintalan og puti, ug matahom tan-awon sa gawas, apan sa sulod labihan kabaho ug pulos lang bukog sa patay. Dili na ko ni ma-imagine ba nga maukin ni diay ang usa ka last nga pagwali ni Jesus sa daghang mga tawo nga puno sa kaaligot-got ug puno sa kasuko tungod sa pagpakaaron ingnon niining mga Fariseo. Pero gusto nako nga masabtan natong tanan nga sa atuang pagtuon niining mga buluhaton sa mga nagpakaaron ingnon, dili lang kini sa una. Kay bisan hangtod karon, naay mga magtutudlo sa pulong sa Dios nga nagkinabuhi og sama gayud niini. Nga ang mga ginaapas lamang kay ang salapi sa miyembro, nga ang ginawali lamang matag Domingo kay bahin sa kwarta, bahin sa pagpanghatag, ug wala ang pagkorek ug pagtudlo sa unsay matarong nga gisulti sa Biblia. Maayo kaayo mungisi sa atubangan sa mga tawo. Maayo kaayo motudlo ug ingon-aning mga butanga apan didto sa ilahang panimalay o kung sila na lang wala nay laing gatanaw, numero 1 di ay nga gabuhat aning mga salaa nga ilahang gipangtudlo nga dili buhaton. Ug dili lang pod ang mga leaders or magtutudlo niani. Naapoy kanato nga sumusunod ug naminaw kanila nga ang kinabuhi usab nahimong nagpakaaron ingnon. Sa kadtong daghan pang mga problema sa atoang kinabuhi, gasigi kita og ampo sa Dios nga Lord, kung imuha lang gyud kong tagaan og trabaho or tagaan nimo ko og maayong negosyo, muserbisyo gyud ko kanimo. Muhatag gayud ko sa ako ang offering diha kanimo. Apan karon nga natagaan ka og ingon ana klase nga trabaho og ingon ana klase nga buluhaton or negosyo, asa naman ka? Asa naman ta? Kining tanan tigpakaaron ingnon nga buluhaton ug ang kapungot sa Dios atuang matilawan ug atuang masimhutan pinaagi sa pulong niya sa Mateo 23. Ang ikapito nga pagtunglo ni Ginoong Hesus ang pinakalas makita sa bersikulo 31 nga ang mga relihiyosong nagpakaaron ingnon, nagsimpatya sa mga propeta or sa mga matarong nga tao, apan kaliwat di ay sila sa tigpatay, sa ilang tigpatay or tigpatay sa mga matarong nga mga tao. Nag-ingon ang bersikulo 31, busa giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo sa mga tao nga mipatay sa mga propeta. Nganong giunsa man ni pag-ingon ni Ginoong Hesus? Before nga verse niini niingon si Ginoong Hesus nga, uy, maayo kaayo mo no? Kay ang mga propeta ug mga matarong nga mga tawo sa una, gibuhatan ninyo og mga altar, estatwa ug uban pang pagpahinumdom sa ilaha.
Ug moingon kamo sa mga katawhan nga kung kami nabuhi ni adtong panahona, kami mutuo gayud sa ilahang mga gipangbuhat. Apan nadakpan sila ni Ginoong Hesus, kay niingon man sila nga kami dili kami mutuo sa amuang mga amahan nga maoy nagpatay sa ilaha. Ningon si Jesus na tan-awa ra, inyo raman di ay giangkon nga kaliwat kamo sa mga gapatay sa mga propeta ug sa mga matarong nga tawo ni adtong panahona. The anger of God, the anger of Jesus Christ was burning throughout these words aning mga panahona. Ug nidugang si Ginoong Hesus, sige, tapusan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Sama kamo sa mga bitin, kaliwat kamo sa mga malala nga bitin. Dili gayud kamo makaikyas sa silot didto sa impyerno. Nasugod niini na ay tulo ka butang or tulo ka resulta nga gisulti si Ginoong Hesus sa mga taong adunay relihiyosong pagpakaaron ingnon nga kinabuhi. The hypocrites, the religious hypocrites. Tulo ka resulta nga giingon ni Ginoong Hesus niini. Una, niingon si Hesus nga adunay tumang kalaglagan sa mga tigpamuhat niini. Sa bersikulo 34, paminaw kamo, ningon si Jesus, padalhan ko kamo og mga propeta, mga maalam nga tawo ug mga magtutudlo. Kining silang tanan, matarong nga mga tawo, akong ipadala ninyo ug makita ninyo nga inyo ra gihapon silang pamatyon. Inyo ra gihapon silang kastiguhon ug pamatyon ug kini magpamatuod ug unsa gayud katig-a ang kasing-kasing niini nila. Mga tawo nga gaingon nga na sila sa Dios, gauban sila sa Dios, nagpamuhat sila sa Dios, apan gatunglo di ay sa kadtong mga tinuod gayud nga mga anak sa Dios. Nga gabutang sa ilahang pagtuo diha kang Ginoong Hesus. Uban sa inyoha, nakakita siguro sa mga ingon-ani na klase nga mga tao. Nga musulti sila, nga sila gaserbisyo sa Dios. Apan, grabe ang kastigo sa kadtong mga tao nga tinuod gayud nga nagsimba diha kang Ginoong Hesus. Mao kana ang una. Nidugang pa si Jesus sa bersikulo 35, tungod niini silutan gayud kamo sa inyong pagpamatay sa tanang mga tao nga matarong gikan kang Abel hangtod nga kang Zacarias nga anak ni Barakia. Kining duha ka tawo nakita kini nga maoy matarong nga tawo si Abel apan gipatay tungod didto sa iyahang paghalad sa atubangan sa altar sa Dios. Kini usab si Zacarias, makita kini nato sa 2 Chronicle 24:20. Ikaduhang Chronicles 24 bersikulo 20. Ang tawag niya didto kay si Zacarias nga ana or kagikan ni Jehoiada. Ug mangutana mo nga nganong lahi ang pangalan, matud pa sa mga scholar, kini si Jehoiada, mao kini ang lulo. Tungod kay bantugan ang lulo kaysa amahan, so mas ilado siyang tawagon nga si Zacarias nga anak ni Jehoiada. Apan ang amahan gyud ani ni Zacarias kay kining ginganlan og si Barakia nga usa ka pari nga gigamit sa Dios, apan tungod sa iyahang pagpangwali sa kamatuoran kabahin sa Dios, gipatay siya didto sa atubangan sa templo. Ug niingon si Jesus nga ang ilahang dugo ako ang ikwenta sa inyuha kay tungod sa inyuhang pagkalala, sa inyuhang pagkabakakon ug daw murag bitin, ingon si Jesus. Manubag gayod kamo sa inyong mga sala.
Ikaduha, resulta sa mga tawo nga adunay nagpakaaron ingnon. Mga relihiyosong pagpakaaron ingnon. Ikaduha, adunay tumang kalaglagan sa mga sumusunod kanila. Mao kini giingon ni Ginoong Hesus. Dili lang sila adunay tumang kalaglagan, apan kung kinsa katong sumusunod kanila, aduna usab tumang kalaglagan, siguradong kalaglagan. Gikan sa pag-istorya sa mga relihiyosong mga tawo, ang gi-address karon ni Ginoong Hesus, kamong mga taga Jerusalem, versikulo 37. Nganuman nga gibato ninyo o gipamatay ang mga propeta sa Dios, nga gipadala diha kaninyo. Dugay na akong nagtinguha nga tigumon kamo og atimanon, sama sa himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan dili ninyo kini gusto. Kay naminaw man sila sa pagpanudlo niining mga pariseyong relihiyosong tigpakaaron ingnon. Ingon si Jesus, karon bahala na kamo. So in other words, adunay pasagdan ni Ginoong Hesus ang ilahang kinabuhi. Apan sa kinatapusan ni ana, adunay pagpangsilot ug adunay kalaglagan nga mahitabo, manubag gayod sila sa tumang dili pagsunod kang Ginoong Hesus. Ug ikatulo nga resulta, ug kini nga resulta sa kaning relihiyosong pagpakaaron ingnon, naga-focus kini sa kadtong mga sumusunod ni Ginoong Hesus. Sumusunod sa mga Fariseyo ug mga relihiyosong mga tawo. Nga adunay tumang kaluoy gihapon nga moabot sa kadtong maghinulsol or muila kang Ginoong Hesus isip Mesiyas. Ang bersikulo 39 nag-ingon, kay dili nagayod ninyo ako makita hangtod nga moingon kamo, gipanalanginan sa Ginoo ang iyang pinadala. Naay Griego nga pinulungan nga gigamit si Ginoong Hesus dinhi. Usa siya ka double negative. Mao kini ang pinaka lawom or pinaka kusog nga negatibo klase nga pag-ingon nga dili gyud. Ang words may nigawas kini diri sa sugod nga kay dili na gayud. Kung sa in English pa ni dili na gyud, never ever. Never will I ever, or never will you ever see me. Dili na gyud ko ninyo makita. Bisag unsa pay inyuhang buhaton, dili na gyud ko ninyo makita. And this Jesus is talking here of his death a few days later. Pila na lang ka mga adlaw nga moabot, mamatay si Ginoong Hesus, and literally dili na gyud nila makita ang mga milagro ni Ginoong Hesus. Dili na nila madunggan ang pagpanudlo ni Ginoong Hesus. Never ever. Kay tungod pila ka adlaw gikan karon, mamatay naman si Ginoong Hesus. Apan bisan sa kapungot ni Ginoong Hesus niining panahona, sa kaaligot-got sa iyang kasing-kasing, makita gihapon nato ang karakter sa Dios sa iyang kaluoy nga naghatag og paglaom sa bisan kinsa man nga sumusunod niining mga Fariseyo. Kabaluman ta nga sa Roma, sa libro sa Roma, nakita nagayud nato nga kining giingon ni Jesus nga karon bahala na kamo sa inyong kaugalingon, nahitabo gayud kana sa
Jewish nation nga gipasagdan na gayud sila ni Ginoong Hesus or sa Dios karong panahona. Apan maabot ka sa Roma Kapitulo 11, naay gihisgutan didto si Pablo nga usa ka remnant. O kining naa sa Kapitulo 11 sa Roma, mugawas usab kini sa Revelation or libro sa Pinadayag, Kapitulo 7, nga nagsaysay didto sa mga piniling mga Hudeo, mga remnants nga tumutuo ni Ginoong Hesus. Mao kini ang giingon niya nga hangtod moingon kamo. Mas patsada kini sa in English nga giingon, "Blessed is the one who comes in the name of the Lord." Makita kini sa Salmo 118 verse 26. Ug kini klase nga mga pinulungan naghulagway kini sa Mesiyas. Ningon si Ginoong Hesus, "Unless you put your faith in me, in the Lord Jesus Christ, as the true and genuine Messiah," dili ang Mesiyas sa ilahang panghuna-una, kundili ang Mesiyas nga gipadayag sa pulong sa Dios. Kung makita ninyo kana ug i-acknowledge ninyo kana, adunay paglaom nga makita nila balik si Ginoong Hesus. Kabalo ko nga daghan sa atoa gahulat na gayud sa Mateo 24, kay daghan man pod sa atoang mga small groups or uban sa mga katawhan nato karon nga interesado og mga future things. Usa ka pamaagi usab nga gisulti ni Ginoong Hesus nga bisan sa kapungot niya sa mga Fariseo ug sa mga sumusunod sa mga religious leaders ug sa sumusunod sa mga Jewish religion, but that there is still hope and there is still grace that is available sa kadtong mulantaw kang Ginoong Hesus nga maoy tinuod gayud nga Mesiyas, the Messiah, the Son of God, the incarnated God. Nga adunay paglaom ug base kini sa karakter sa Dios sa iyahang pagkamaluluyon nga wala dili gyud niya gikalimtan ang iyahang deal, covenant kang Abraham ni adtong panahona. Ato kining mahinumduman mga igsuon sa ato ang pag-close. Ang karakter sa Dios dayag sa makalaglag nga binuhatan ni ining relihiyosong tigpakaron ingnon. Ang karakter sa Dios dayag. Dayag ang iyahang pagka-Dios nga balaan. Dayag ang pagka-Dios ni Jesus nga maoy judge, maoy muhusga. Dayag ka ng tanan ni ining Mateo 23 apan sa bersikulo 39, pinakaulihian, dayag usab gihapon ang pagkamaluluyon sa Dios. Nga naghatag gihapon siya sa mga taga-Hudeo or mga sumusunod ni ining mga relihiyosong tao. Dayag gihapon ang iyang grasya ug kaluoy. Ug hangtod karon nagtawag si Ginoong Hesus nga mubalik kaniya ug i-acknowledge ang kining pulong nga gipanalanginan sa Ginoo ang iyang pinadala. And for many of us as well, ang kaluoy sa Dios gina-offer gihapon niya bisan unsa man ang imuhang sitwasyon karon mga igsuon. Muduol kita sa Dios kay kung magpalayo kita kaniya, dayag ang iyahang ang paglaglag or ang husga niya kanato nga makalaglag gayud hantod sa impyerno. Apan sa pagduol nato kaniya, pinaagi sa grasya sa Dios diha sa pagtuo nato kang Ginoong Hesus. Dayag usab ang iyahang kaluoy ug dayag usab ang iyahang grasya.
atong iduko ang atoang ulo ug magampo kita. Ginoong Dios, salamat kay ang imuhang karakter dayag gayud sa amuang gitun-an karon. Tinuod gayud o Dios nga kung ang mga tawo nga naminaw karon layo diha sa imuha, dapat lang kami mahadlok o dapat lang sila mahadlok tungod kay ikaw ang Dios nga musilot gayod. Ilabi na sa kadtong mga tao nga nagpakaaron ingnon. Dayag o Dios ang imong kapungot ug kasuko kanila ug ang imuhang pagkabalaan musilot gayod kanila. Ug nagampo ako o Dios nga imuhang sa pipaagi niini imong hikapon ang mga kasing-kasing sa ubang mga tao nga naminaw karon nga nahilayo na kanimo. Ug sila o Dios mubalik diha kanimo. Kay diha sa ilahang pagbalik ug sa pag-acknowledge kanimo nga ikaw ang Mesiyas, ikaw ang Dios, ikaw ang anak sa tawo ug anak sa Dios, ikaw ang among manluluwas ug ikaw ang among Dios. Makita o Dios ang karakter usab, madayag usab ang imuhang karakter nga maluluyon ug nagahatag ug paglaom sa kanunay. Salamat sa imong pulong ug ikaw magapanalangin niini. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen.